Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 23, bersikulo 13 ngadto sa 22. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan og sa iyang mga tinun-an, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod og kamong mga Pariseyo, mga tigpagkaaron ingnon, gibabaga ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mosulod og dili magpasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod og kamong mga Pariseyo, mga tigpagkaaron ingnon, mo panaw kamo sa kadagatan og mga kayutaan aron pagkabig og tao, og sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad, apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya sa pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad, apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga anaa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabutagayod ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba sa altar nga maoy nakabalaan sa gasa? Busa. Kun may manumpa atubangan sa altar, nanumpa siya niini og sa tanang gasa nga ana sa altar. Kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini og sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kun may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios og kaniya nga naglingkod niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.